Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Time said pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy pa dayong makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes og pizza 23 na. Nining buwan karon mahigala sa Marso tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natin pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna ni ining atong mga isgutanan karon nga buntaga mga kaigsunan na mga transport groups dinhi sa Sugbo dili na mosalmot sa usa ka adlaw nga transport holiday karong adlaw. Straight to the point. Kini human nakakuha og pagsalig pasalig nga matagaan na og hinabang matagaan og tabang sa gobyerno subay sa nagpadayon nga pagtaas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Atol ni sa dialog sa LTFRB kagahapon na LTFRB 7 kagahapong adlaw. Straight to the Kay point. karong adlaw ang Lunes gikatakda na mahigala ang transport holiday, transport strike. Apan ubay-ubay na ang dili mo apil kay gipasaligan sila nga mahatag na ang ila mga higalang tabang gikan sa gobyerno Straight to the point. sa laing bahin. Kini mahigala resulta ni sa nagpadayon karon nga gira didto mga kagilan sa Middle East. Mahinungdan nga padayon ta nga nagampo mga sukitig paminaw nga unta madali ra og kahuman kining maong gubat mga sukitig paminaw kay daghan ang apektado, sila direktang apektado dito sa Middle East. Apan kita bisag layo ra mahigala collateral damage kay naigo nato ang bulsaman mga sukitig paminaw. Ato lang ning agi kataw-katawa mga higala pero sila ra mo nangaigo sa ilang missiles dito mga higala mga ballistic missiles nga nang lupad mga sukitig paminaw. Pero kita sa Pilipinas, kaloy sa Diyos, wa ta maigo. Ang atong bulsa maayong pagkaigo. Gumikan sa kamahal na mahigala sa mga produktong petrolyo, unya kini mga sukit tigbaminaw ni hatag pagyod o domino effect ngadto sa ubang mga palaliton. Straight to the Monay point. nagka-problema diha tagan tanig pagtagad robutaga sa atong pabanuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ug unya kini ni ang sa pikas bahin mga kaigalaan samtang sige mahigalag gubat dito sa Middle East si US President Donald Trump mihatag na mahigalag ultimatum warning ngadto sa Iran. Matod pang Donald Trump mahigala tagaan niya 48 oras ang Iran nga ablihan pagbalik ang Strait of Hormuz. Straight to the Mao point. ni mahigala sa akong ginaingon nga kining Strait of Hormuz mao ni ang agianan mga kigalaan bottleneck nga agianan para makalahos ngadto sa Persian Gulf ug ngadto magkuha og mga lana ang mga barko, mga tanker, mga higala no nga magkuha og lana gikan sa Middle East. Dunay 20 million barrels every day nga makuha nga lana diha. Unya karon suspended kana mga sugid paminaw gumikan kay gisladaan sa Iranian military ang Strait of Hormuz. Straight to the Kining point. agianan, kining bottleneck, kining mura mga higalag liog sa botilya nga agianan no una ka mo abot dito sa Persian Gulf mao nay gisladaan karon sa Iran. Straight to the Og mo point. hinungdan nga nagnihit mga kigalaan ang atong problema sa mga produktong petrolyo. Kay wa na may manood dito. Dili man musod ang mga barko. Nangahadlok sila sa Iranian military nga 17 na ka mga barko mahigala mga tankers nga mga civilian vessels ang gipangtira sa Iran. Kay dili nila pasudlan mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Niining maong pagpangatake sa Iran usa kini ka matang sa terroristic attack no kay civilian vessel man na under sa law on war, di man pwede nimo mahigalang tirahan ng mga civilian vessels. Pero unsaon mamay gihimo sa Iran, no? Ang pangutana ron kisay mabasol, ang Iran ba o ang US? Straight to the point. Naganta ning pagtagad karon nga buntaga mahigala mo nang di kasuod dito. Mo na nga nagnihit ron. Kay 20% sa lana mahigala sa tibok kalibutan na gikuha diha sa Middle East. Kini mamaligya mahigala og lana ang kusog mamaligya kanang Saudi Arabia, Kuwait, kanang Qatar, kanang mahigalang Bahrain, apil ang Iraq, mahigala Iran, mo na ilang negosyo din ha. Kay kanang lugar, gatubod mga higala ang lana, gatubod ang gasolina da kay.
Munang dato na mao mga lugar. Pero wa sila tubig nga fresh water sad, no? Kita din sa ato, natay mga tubulan sa tubig, pero wa po tayo produktong petrolyo. Muna murag nabahin-bahin man ni mga sukit tig pabinaw. So sila dito, muna nga advantage sa ilang part sad mga kaigalan, pero wa sila tubig nga mainom. Ang ilang himuon mangumpra pa sa tubig mahigala mainom gikan sa laing kanasuran. Ikaduha ilang gi-convert mahigala ang dagat nga mahimo mahigala nga pwedeng mainom. Straight to the point. Mo na lang gihimo dito tagantanig pagtagad rubutaga sa atong pabanuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kay mihatag na karong ultimatum si Donald Trump 48 hours gikan siya pagsulti mahigala nga kung dili ablihan ang Strait of Hormuz ila mga higala nga dunay pagpangatake nga himuon ang United States of America ngadto sa mga power plant sa Iran. Straight to the point. Katanig pagtagad rubutagas tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero point. samtang siging gira dito mahigala sa Iran, niya po atong laing version sa gira mga higala. Wapon palkansing San Fernando na tumilabay mahigalang Sabado, maiksina sad. Dunay pagpamusil mahigala sa usa ka tawo dito. Nga naaan mahigala matud pa nga asit sa kapulisan. So pagresponde pa sa mga pulis ni sukol og pinusilay. Kining ginganlan mahigala Jay Castañares nga dili kini basta-basta nga kriminal matud pa kay duna na ni ubay-ubay nga mga criminal records. Straight to the point. Nakigabay na iluay mahigalag pinusilay sa kapulisan. May resulta kini sa pagkaigo sa usa sa mga pulis ang naakaron sa tambalanan kay naigo sa diyan nakigpinusilay si Castañares. Straight to the Ug point. unya padayon mahigalang responde ang atong kapulisan hangtod nga nakuha gid sab nila si Castañares mga sukit di paminaw. Matud pa na appeal si Castañares og kasunog si Embay. Appeal og kasunog o napusilan to nya nasunog. Unsa may tinuod ato kay? Pero mga tao maingon magod basta kay namatay to, Gumikan kay nakapatay sa una mahigala ining inosente lang nga iya lang naaan mahigala nga police asset. Straight to the Katanig point. pagtagan rubutagas tuman-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Ang point. pulis nga naigo nga si Police Patrolman Kim Sinisa Villarisa gipasidunggan na hinuon karon sa kapulisan. Human siya nasamdan atol sa enkwentro ni Jay Castañares. Si Castañares nipatay mahigala sa usa ka tindiro o gulaman nga iyang nasaypan mga higala nga police asset. Straight to the Katanig point. pagtagad sa karong kabutaga sa atong pabanuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing bahin ang dito sa kauluhan ng Malacañang ni pahibaw nga sugda na sa Abril size ang nationwide rollout alang sa fuel subsidies sa mga sektor nga labing apektado sa padayong pagtaas sa presyo sa lana. Straight to the point. Samtang dugang 343 ka mga OFWs, mga overseas Filipino workers maabot sa Pilipinas karong adlaw gikan sa Middle East. Straight to the Kini point. uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado